Guard pa siya. Tara, tita oh. Tita oh. Tara, tita oh. Tita oh. Dong, dong. Dodong. Tita oh, balas. Ano, dadan mo dadan mo balas. Tara, tita oh. Tita oh. Hi. Tita. Minaw oh. Sige siya, pumuntan out. Teka, laging hawagin. Ah, kuya, tama si kuya. Ala! Ah, kuya, kuya. Kuya. Ah, si kuya. Kuya. Bagay, kasang, Holy Spirit. Ato yung bangko yan. Kuya, bangko dito. Ganahin na sa kanila magkaitog na. Wow! Lumabili ko magtang ko na. Nanglap. Kung mabasa ko, dapat hindi ka kadapit. Ako si Milan! Hoy! Ate, tignan sila naman si Marky. Papa niya. Tignan na sila sa vlog. Ito daw naman si Marky. Kailan ka Marky na? Ano ka ni Marky? Salamat. Bibi! Dodong! Dodong! Baby Troy. Nakagay na siya no? Wala na po siya oh. Dadang! Dadang! Wala nga ulit. Kaya na daw. Matindog daw siya, tayo. Matindog siya, tayo. Dodong. Hi. Hoy. Hi. Nagkarag-karag na. Video ka na gano'n na. Ayaw naman to. Wah! Wah! Si Papa. Ay, macho ko sa inyo ha. Lala. Malihat ako naman, nalala. Lakato siya, te. Lala.
Pusipa, pusipa, pusipa. Pusipa. Hello, kuha ng kapay. Ano kuya? Ano yun? Mira, balik ka din. Uy! Sama! Ano yung sungkan? Oops! Ay, lagi na sa doon nito. Kaya mga ko yung sungkan. Manami dito. Manami dito. Bye-bye na. Manami. Bye na. Basta kaayos ko.